Hello mga kigsunan, maayong adlaw kaninyong tanan og sa kanunay manghinaot ko nga naa kamo sa mayong panglawas. Og karon atong hisgutan ang indulhensya, usa kini ka doktrina sa simbahang Romano Katoliko. Unsa man ang indulhensya? Ato kini pamatud-an karon pinaagi sa mga batbaton nato nining higayuna. Apan kung bag-o ka pa sa akong channel, palihog pag-subscribe og pitki ang notification bell aron ma-update ka sa sulod nga mga video. Okay. So, indulhensya, mao kini ang gitudlo sa atong simbahan. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang indulhensya mao ang pagkuha sa kastigo temporal gumikan sa sala nga napasaylo na. Niini, angay nga bantayan nga ang indulhensya way kalabutan sa pagpasaylo sa sala, kay kini adto man himuon sa kumpisalanan, kundili mahitungod kini sa pagtangtang sa kastigo temporal nga posible pa nga mahibilin agad sa paghugot sa paghinulsol nga gihimo sa makasasala. Bisan kon ang sala napasaylo na apan gipangayo sa hostesya sa Dios nga kinahanglan nga bayran sa hingpit ang kadaot nga miresulta gumikan sa sala. Kining kastigo temporal dili kini nato unahon-naon nga pagpanimalos nga gipahamtang sa Dios tungod sa atong paglapas sa iyang mga sugo. Kundi mao kini ang resulta nga nagsukad sa kinaiya sa sala. Ang kastigo temporal mahimong atong antuson dinhi sa kalibutan o kun dili nato hingpit nga kabayran ni ining kinabuhia adto nato kini antuson sa purgatorio. Ang indulhensya mapuslanon alang sa mga buhi ug sa mga kalag sa purgatorio nga nagantos pa sa kastigo temporal tungod sa ilang mga sala nga nahimo sa dinhi pa sila sa kalibutan. Alang sa mga buhi, ang Santa Iglesia makahatag og indulhensya pinaagi og absolusyon. Apan alang sa mga kalag sa purgatorio, ang Santa Iglesia makapadangat ni ini ngadto kanila pinaagi sa supplication kon pagpangalyo po. So natural, ato na pong hisgutan ang mga pagsupak sa atong mga igsoon nga naa sa laing mga tinuuhan. Og ani ang mga pagsupak, wala na kinahanglan ang pagdawat og indulhensya kundili ang paghinulsol nga nagsukad sa atong gugma sa Dios. Ang gugma mo pasaylo sa tanang kalapasan. Proverbs 10:12. Labaw sa tanan, pag hinigugmaay kamo sa kinasingkasing gayon, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Unang Pedro 4:8. Wala na kinahanglan ang pagpamayad sa atong bahin, kay gihimo na ni Kristo ang hingpit nga pamayad. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Efeso 1:7. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini ug giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa cross. Kolosas 2:14. Didto sa cross si Jesus mingon, natapos na. Juan 19:30. Busa wala na kinahanglan na ang pag-antos sa atong bahin kay si Kristo nag-antos naman alang kanato. Nindot sa usab kaayo nga mga pangutana, daghang mga prueba nga gikutlo gikan sa balaang kasulatan. Apan ani ang atong mga tubag? Ang salang mortal dunay nalambigit nga duha ka matang sa silot o kini mao ang kastigo eterno o kastigo temporal. Ang usa ka tawo nga nagbuhat og salang mortal ug unya namatay nga wala maghinulsol, silutan sa kastigo nga walay katapusan nga mao ang impyerno. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko ug kapungot sa mga tawo nga naghunahuna sa ilang kaugalingon ug nagsalikway sa kamatuoran aron pagbuhat sa dautan. Roma 2:8. Ang nakapalikay nato ni ining maong kastigo mao ang atong paghimo og maayong nga pagkumpisal ngadto sa pare, kay sila kitugyanan man ni Kristo sa gahom sa pagpasaylo mga sala. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tawo, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Juan 20:23. Apan ang pagpasaylo sa sala dili sama sa pagwagtang sa kastigo temporal gumikan sa sala. Mahimo nga ang makasasala gipasaylo na sa Dios apan duna gihapon siya'y mahiaguman nga kastigo temporal gumikan sa iyang mga sala. Kumbaga mansa. Si Miriam nga nakasala gipasaylo sa Dios apan ang Dios miingon kang Moses. Pagawasa siya sa kampo sulod sa 7 ka adlaw ug pagkatapos niya na mahimo na nga pasudlon siya. Números 12:14. So ang explanation ini mura ba ka nang naglaba ka, doon na kay mansa, mao ka na ang represent sa sala. Pag humani mo og laba, gamit ka og mga epektibo kaayo nga mga sabon, mawagtang ang mansa. Og dulipay ka na niini. Apan, nagpabilin pa ang lama.
dili kumpleto nga matanggal ang mansa. Ug mao kana ang guilt of sin. So naa mitapot pa gihapon. Ug mao kana gilimpyuhan ni ining pinaagi ni ining indulhensya. Ang Dios mi pasaylo sa sala sa katawhan apan siya miingon, gipasaylo ko sila sumala sa imong gihangyo apan sa pagkatinuod samtang buhi ako ug ang tibuok kalibutan mapuno sa himaya sa Ginoo, walay mabuhi ni ining mga tawhana nga makasulod ni adtong yuta. Números 14:20-21. Bisan si Moises ug Aaron nahiagom usab sa kastigo temporal, ang Dios miingon kanila, kay wala man ako tuuhin ninyo aron balaanon ako sa mga tawo sa Israel, dili kamo maoy mangulo sa mga tawo ngadto sa yuta nga akong ihatag kanila. Gamayng silot. Numero 20:12. Si David bisan sa iyang paghinulsol apan nahiagom gihapon sa kastigo temporal. Si Nathan miingon ngadto kaniya, kipasaylo sa Ginoo ang imong sala ug dili kaniya patyon. Apan kay pinaagi ni ining buhata, imo mang gipasipad-an ang Ginoo, mamatay ang bata nga matawo kanimo. 2 Samuel 12:13 ngadto sa 14. Kining maong kastigo kun dili nato kabayran ni ining kinabuhia adto kini antuson sa purgatorio. Niadtong adlaw ang buhat sa tagsa-tagsa sulayan pinagi sa kalayo. Kun ang iyang buhat dili hingpit, siya mahiagom sa kastigo apan siya maluwas apan moagi una og kalayo. Unang Korinto 3:13 ngadto sa 15. Si Jesus nagtudlo kanato sa paghimog pamayad samtang buhi pa kita. Pakigusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot dito. Kay kun kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug timan-i bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Mateo 5:26. Ang pagtulunan sa indulhensya gipasukad sa tulo ka mahinungdanong panudlo. Una, gahom sa mga yawi. Ang makababag sa atong hingpit nga pag-ambit sa iglesia dinhi sa yuta o sa pagsulod ngadto sa langit, mao ang sala ug ang silot temporal gumikan sa sala. Ang mga punuan sa Santa Iglesia gihatagan sa Dios dili lamang sa gahom sa pagpasaylog mga sala, kundi sa pagkuha usab sa kastigo temporal gumikan sa sala, human kini mapasaylo sa kompisalanan. Si Jesus mingon ngadto ni Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong gapuson dinhi sa yuta, gapuson usab didto sa langit, ug ang imong hubaran dinhi sa yuta, hinubaran usab didto sa langit. Mateo 16:19. Ngadto sa mga apostoles, si Jesus pingon, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Mateo 18:18. Tungod ni ini nga gahom, ang Santo Papa ug mga kaobispuhan makahatag og indulhensya. Ikaduha, tigumanan sa grasya. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo iyang nadaog alang kanato ang walay kinutuban nga bahandi sa grasya nga sobra kaayo nga ibayad sa atong mga utang. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya og mga gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang mga tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Jesucristo. Roma 5:15. Nadugang niini mao ang merito sa mga santos tungod sa ilang giantos nga sobra kaayo nga ibayad sa ilang mga kasalanan. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako paghingpit sa wala pa matapos nga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Kolosas 1:22. Ang buluhaton sa pagpadangat ni ining maong grasya sa matag usa kanato gitugyan ni Hesus ngadto sa iyang iglesia. Isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios. Unang Korinto 4:1. Ikatulo, panaghiusa sa mga santos. Ang tanang sakop sa iglesia dunay kalambigitan sa usag-usa tungod kay nahiusa man ang tanan diha sa usa ka lawas ug tungod niini ang mga lig-on nga bahin makatabang sa huyang nga bahin. Daghan og mga bahin ang atong lawas ug ang matag bahin niini may kaugalingong buluhaton. Kita usab bisan daghan ug usa lamang kalawas nga nahiusa kang Kristo ug nalambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkaraing-laing bahin sa usa ka lawas. Roma 12:4-5. Busa, walay pagkabahin-bahin sa lawas kundi ang tanang bahin may samang pagtagad sa usag-usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas mag-antos, ang ubang bahin mag-antos usab. Kung daygon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Unang Korinto 12:25-26. Kini nagtudlo kanato nga diha sa mga sakop sa Santa Iglesia dunay panag-ambitanay sa mga maayong gasa sa grasya. Ang Santa Iglesia nag-ila sa duha ka matang sa indulhensya.
Indulhensya parsyal nga mupapas sa bahin lamang sa kastigo temporal ug ang indulhensya plenarya nga mupapas sa tibuok bayranan sa kastigo temporal. Ang mga kondisyon sa pagdawat sa indulhensya plenarya mao kining mosunod. Kinahanglan nga ana sa kahimtang sa grasya, si Jesus mingon, kung wala ako, wala ka mo'y mahimo. Juan 15:5. Makabuot kini nato pinaagi sa pagkumpisal o sa pagkalawat. Kinahanglan nga ang mudawat, may kaduha nga bahin, kinahanglan nga ang mudawat sa indulhensya andam nga mopailawom sa otoridad, sa Santo Papa o sa Obispo nga naghatag. O kung dili siya mamati sa iglesia, isipas siya nga usa ka langyaw o kobrador o buhes. Mateo 18:17. Ikatulo, kinahanglan ang tuyo sa pagdawat busa ato kining pangayoon. Pangayo kamo o kamo hatagan. Mateo 7:7. Ikaupat, ang pagbuhat sa tulumanon nga gitudlo sa Santa Iglesia sama pananglit sa pagbasa sa kasulatan, paghimo sa mga akto sa debosyon sama sa pagrosaryo o pag-istasyon sa cross, sa pag-apil sa prosesyon, sa pagduaw sa mga pilgrim center o sa mga akto o mga buhat sa pagpasakit o paghigugma sa isig katao. Ang Santa Iglesia dunay gahom sa paghimo og mga lagda o tulumanon alang sa mga sakop. Sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa iglesia sa Jerusalem o gipahimangnuan sila sa pagtuman ini. Buhat 16:4. Ang pagtulunan sa indulhensya dili masupak sa mga teksto nga gigamit sa atong mga kaatbang. Ang giingon sa panultihon nga ang gugma mupasaylo sa tanang kalapasan, nagpasabot kini nga ang dunay tinuod nga paghigugma sa iyang isig katao makamao gayud nga mopasaylo ug dili magdumot. Ang kumpleto nga pasahi mao kini. Makasamok ang pagdumot apan ang gugma mopasaylo sa tanang kalapasan. Proverb 10:12 ang giingon nga ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Unang Pedro 4:8. Labot gihapon kini sa atong relasyon ngadto sa atong isig katao nga kinahanglan andam kita sa paghikamot sa mga kasaypanan nga nabuhat nganhi kanato sa atong isig katao. Tungod nga pinaagi sa dugo ni Kristo, midangat kanato ang kapasayloan sa atong mga sala. Apan kinahanglan usab nga kita muhimo sa atong bahin sama sa pagtuog paghinulsol ug sa pagdawat sa mga kastigo temporal gumikan sa atong mga sala, ingon nga gasagikan sa Dios aron kita mahingpit. Kung kastiguhon kita, makasubo kini kanato inay makalipay. Apan sa kaulahian, kadtong makadawat sa maong pagpantun, makaani sa kinabuhing matarong o ganting malinawon. Hebreo 12:11. Ang gipasabot ni San Pablo diha sa Kolosas 2:14, mao kadtong mga balaod sa daang tugon nga gipahunong na ug ang wala magtuman ni adto dili na isipon nga sad-an kay si Pablo mipadayon sa pag-ingon. Busa ayaw ninyo itugot nga may nagsaway kaninyo sa inyong kanon o imnon o bahin sa mga adlaw nga balaan o sa pangilin sa bag-ong bulan. Kining tanan nga mga landong lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. Kolosas 2:16 ngadto sa 17. Ang pag-ingon ni Jesus nga natapos na mahitungod kini sa iyang misyon sa pagpanubos kanato apan kita usab bitawag aron sa pag-ambit sa mga pag-antos ni Kristo. Kay gihatagan kamo sa prihibiliyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo kundi sa pagpasakit usab tungod kaniya. Filipos 1:29. Daghang salamat ug mao kadto ang kinatibuk ang pagtulunan mahitungod sa indulhensya. Manghinaot kami nga inyo kanang masabtan ug ayo kalimot pag-subscribe kung bag-o ka pa sa mong channel ug i-hit ang notification bell aron ma-update ka sa tanan nga mga informasyon or mga upload nato dinhi.